Hello guys! Welcome to my vlog. For today's videos, na ako i-share ninyo dugang bahin sa atong tambal sa ubo. Okay, kani siya. Kailan mo ani? Okay, kamo ni siya kalabo. Kaning kalabo, tambal na siya sa ubo. Pwede ni siya lagaon, usa ka baso or duha ka basong tubig. Lagaon isulod ni siyang dahon na. Tambal na siya ubo, sakit sa dughan. Sige lang kag ubo dun, sakit na kaimong dughan. Mao ni siya. Kana yung bata, pwede po ni siya ibanyos. Isud nyo ni sa nilungag. Pwede po ni siya kuan, kumuton isud sa baso ang iyang kinumot. So sa gula gamay asukar, imnon. So daghan siya og dala. So kani siyang kalabo guys. Herbal na siya for the cough ubo. So thank you for your comment. So don't forget to subscribe and click. Thank you. God bless. Bye bye.